Patay ang usa ka asawa human gulgula ang iyang liog sa iyang bana dito sa Hagna, Bohol. Mato ni Police Staff Sergeant Junalyn Limit, Assistant Women and Children Protection Desk Officer sa Hagna Police Station, gigulgol sa 32 anyos nga bana ang liog sa iyang 33 anyos nga asawa palasado alas 11 kagabi dito sa Purok 4 Barangay Canupaw. Sa investigasyon, nag-inom ang asawa ug pag-umangkon ini dihang miduol si Salamanca og kalitlang gigulgol sa liog siyang asawa gamit ang 1-inch kitchen knife. Si Salamanca usa ka matadero ug ang iyang asawa locally stranded individual kon LSI gikan sa Manila. Human sa gihimong krimen, voluntaryong misurrender ang suspek sa Hagna Police. Usa sa gitutukang anggulo sa hitabo mao ang away sa magtiayod. Magatubang og kasong parricide si Salamanca. Pasakaan usab siyang kasong child abuse human gibutyag siyang 13 anyos nga anak nga babay ang paghimbos kaniya niadto pang 2019.